Part, tirada part. Ay wala ni. Kumusta naman mo tanan dia part? Dali ubanis ako ninyo kay maglabay kog basura. Kay Birnes man ning adlaw. Kamo diha nagasigirgit ba mog basura basig patakar mog labay bisag asa ha. Bitaw, pakati ra ning labay-labay basura. Oy kay after ani naman ko'y lakaw. Awar go ng purmaw. Imposible kay maglabay ra nagbasura na agi nay lakaw yun tan-awar go do. Pinasilip-silip pa. Pak, outfit check, bag nga nay man sa gamay. Kalo, antipara, pak. Kagwapo ba? Murag dugay-dugay nagitawa ka video-video ba? Dili man gud sa tanang panahon okay ta ba? Noon, ana ginang live. Ya tarungan nagpinising di ayaha kay ato nambut nga dayon og bawal o mehe deto. Gilangaw na ko diri bay. Sige likramo dang ang gilangaw na ka. Alangan kay makisakay raman ka. Saday ka. Ay sa kay murag naabot na kong amigo after 1 hour. Bidaw biklaroho na to ni bi og maobagid ba ni? Kasi yung patakal ang tagparaan ni. Maogid lagi ni kaya upat ka bukligid. Kanya niliko man. Bunturan? Bunturan? 20 lang? Kaya? Kaya kayo. Basta di katingog. Kaya kayo na. Nabunturan 20. So pag abot diri sa cruising kurbada, murag nakahuna-huna siya nga murag alkansim yun ang biyahe ba. Kaya nabunturan niya 20 ra. So na make up na lang migduha ka buok para sitting ba. Kunya pirting surtiha pagka pick up na mo ani kay wadam ha. Diyan loy biya Wargo na. Bitaw, mga amigo na ko na sila part. Nagkatapok mi karon kay gikuha mo gun mig abay sa mong isa ka amigo ba nga magpakasal na daw siya. Gusto na daw siya mag-settle kay gikapoy na daw siya sa buhay ulitaw. Bitaw, congratulations daan Rocky Lumanog aka Raxlu. Salamat kayo kay imo ming gikuhag abay para maka-witness pud mi sa imong special day ba. Pero ayo baya pagmahay paghuman ha. Dili mahay nga gikasal ka ha. Kundi mahay ba nga nganong kami imong gikuha nga abay nga tan-awar go daw nga perting mga lihok ka nga informal kayo ba mga misbehave unbehave disbehave or behaveless. Kuara ka NCCC na buntura naman so duol na mi ilang shop da na mas likod bitaw part basta mag-uban yun may ani nila murag wa gyud time nga magngisi ba mo na giingon nila nga ngislit rang agi magluha-luha lagi kinatawa ay sa part kay murag naabot na mi sa mong destinasyon pak wara awan yung likod dyan loy dugbiya na subscribe ko ha Papa J. Milag suportaan ko ato nila no kay murag ubay-ubay pud ba to sila may na lang ba sawit lang kay murag naabot na mi sa ilang tindahan murag mauna ni what ya gang kaya ta gani ay pisbam da kag lagi ay ma'am likod malipayan kay mga amigo bay samot na gid sa wedding day ani murag dubli-dubli yung kalipay ani ba samot na gid after sa wedding day ayay awara wala gud siya kabaloon sa iyang buhaton relax lang da part cameraman ni ay kabalaka sa mga diha 1 PM pa man daw may magpasukat sa mong gown nya 12 man minaabot dire so magdula sa ta dire sa iyang nindot nga internet cafe sa mga taga nabunturan dire no ug bisag dili mo taga nabunturan nya masaag mo dire nya gusto mo mag-internet dire na mo adto ila Raxlo Internet Cafe located ra ni at the back of NCCC Nabunturan way laing pinakabarato og nindot nga internet cafe diha mo photocopy pa gid sila basta daghan kina sila services diha suruya lang god dula bi Counter Strike bay Tara kung kauban ka na terror ta terrorist ay counter lang ta counter ta police 6 mo B31 sa muka sa B31 ya dayon nya pag mamatay syagi tayo restart labi nag-deathmatch nga lugar silip lang kagamay headshot din imong ulo dito part makamis nga nitong mga binuhatan nato tong estudyante pataba nga magkating classes para mo adto lag internetan dula dayon og bisag unsang dula unya og laayon tan-aw dayon og tikati ko gino ako kay mag-open lang magkog inkarta kanang laayon ko sama niya oy akong time ya gadagan akong time ya asa mo sa good wala ba no seryoso kayo maklata kampo bomb site E Kamu, understand mo? Ay, buwan ay! Ay, ikaw dito kang ipatay ki, J! Yati! Paripan na, ripan! Agay! Didos ni. Wala man. Oy! Ulit! Pisa!
Makamis bitaw ning dulaa eh. Anyway, mga naman daw. Aw, impas ang manok sa prangkos. Kay maoro may madali-dali unya. Mao po'y request sa isa na mo kakauban dire. Awar ko na maglaway gid mo sa ako. Ako asa manok din akong gikaon. Samot pa gyud kalami ang kaon kay daghan mo nya. Puro buyag mga on. Awar ko na Pak, hapit masud ang kamot. Tuara, ikusupan ng batii sa manok eh. Ay sa kadali kay na ako'y kuhaon mo mo. Hawan ba? Hawan ako ba? Ay ugaw ba? Ay ugaw. Ay kara-kara dia, ugaw man mo kapal. Ay ugaw ba? Ay ugaw. Ah, wala di ko. Bebelo. Dito yung cellphone. Unsa man na? Mugaw na imong cellphone. Unsa man na? Ano ginugaw? Kagamay ano? Hindi man ako na sila. Karon kay humana man tagkaon. So proceed na ta sa tong main event. Ug unsa jud katuyuan nato nganong naa ta diri ba? Naami diri kay magpasukat lagi duming costume kay para nindot pud dumitan aon sa special day niya ba. Nah, samot gyud mi kagwapo ani. Naabot na day mi ani ug asa mi magpasukat sa mong costume no. So naami karon diri sa My Creation Bridal Boutique. Tan-aw ra gud nindot kayo no. Gawas pa lang gani na daan. Labi nagmakasulod gyud mo sa makausab sa mga taga nabunturan diha ug nangita mog suoton nga formal diha kay lagi mo atin bug party or unsa pa nang atinan ninyo nga kailangan jud mo magformal or labi na magpakasal-kasal mo diri bisitahan ninyo ning My Creation Bridal Boutique. Daghan kay mo kapilian diri sa kadaghan-daghan nilag pilianan diri murag mahulog na lang mo nga di mo makarinta kay maglibog naman mo. Unya perti pa jung buutana silang in charge diri kani si ate di ka maikog magsigpangutana ba kay maabi-abihon kaayo nya joker pa di kayo si ate kay akong pangalang himog limwil. Unya kani kay Kim kay Cam. What make allowance way? Nah, ayo gid paghiyak-hiyak da ba kay mamali gyud ni ate. Instead nga 40 ma 35 na niya. Di ba tino? Nah, pahiyom sa Shout out ko daan kay Ma'am Giselle. Nagsukat sa mua. Ay tama si Ma'am Giselle man din. Salamat Ma'am Giselle sa pagsukat sa mong katawan. Pasensya kayo sabaan kay mi sa inyong shop. Asa ba kong bag? Naara din. Si Ma'am Giselle ba? Wala ginagsaba ba? Ma'am Giselle ha? Ma'am Giselle. So after na mo pasukat, nidiretso mi dire sa Grand Mall na bunturan. Kay gusto man sa among groom nga, nindot yun among picture-picture ana before ang kasal. Diba napamanay picture-picture, kanang si tawag ana, kanang pre-wedding photoshoot ba na? Basta before wedding, magpinit kanay pa daw mi ana daw. So naami karon dire kay magpalit da migswalo. Dapat pareha daw migswalo tanan kay para ayos tan-awon ba, uniform ba? Nah, dire na. Dire nang atay. Naglibog na unsay paliton nga swalo. Alangan pertin daghan nagswalo dire libog gid pud bitaw. Unya niingon man ang groom nga after daw kasal kay amo ano daw chinilas. So ay pagduha-duha. Adto din mi sa sandugo katong tag 1,000 ka pinda. Ni untol ang pinanser oy. Dili bitaw di pud mi mupili anang mahal kayo oy kay pila pud biya mi kabuok palitan niya. Samot nagyong pagmahay ani niya nganong kami gikuha niya nga abay. Unya nakita na mo ang chinilas nga Kim nga nindot maning ana kanang white lang ba. Bitaw mas makabarato pa. Pero tan-aw na to kay basig slide ba. Slide. Naman yung lakaw. Dito, tingnan mo. Bart, good ba kasi unabunutan? Ha? Natugid ako ang gusto. Mabalik ako. Good na, wag good na. Ikaw ba, hindi na. Ngita ba ko, pre? Ngita ba ko? Ngita ba? Ako kay goods ako. After 2 hours na mong pinili so goods na may aning puti mo gini among napilian so magpa-counter na mi. Okay kay siya kay semi-formal ba unya maamuan na bi daw ni pagkahuman. Nya di pud kaayo mabugatan na magpalit kay tama-tama ra man pud ang presyo. Pero samtang nagpa-counter na mi, mao na ni. Nah, susunday bench na yung tao. Kanina lang gwapo ko kayo. Rock! Rock! Change item na pud. Nah, impas. Ang bench gud nooy nahalinan. Gipales na mi atong madam ganina. Hinuon quality juga yun nga item, di ni kamahayan. Awa kaduha na mi gibalikan sa asawa ni Kim. Daghan na kay siya napalit, kami wa pa gihapon na human. Pero hinuon kani karon final na gyud ni. Mao na gini siya. Wala na change item ani kay ulaw na kayo. Sumao to nakapili na gyud mi sa wakas. Grabe, 3 hours pud pinili ay swallow Nakapili na gyud mi. Fuck. Karteng dugaya ba ya? Kay gipangguto man after pinili ay swallow, nihapit sa midire nga bikiri o kanin tapad sa 7-Eleven ba. Lami do kay lang tsokolonay dire Bidaw be tilawan do na to bi og lami ba gyud ba? Lami bay?
Ah, lami gid oh, approve good. Seryoso pa kayo. Lami gid bay, tsokolanay gid ay. Kanang lanay gid kayo ba kanang magpasok-pasok gid imong dila. Ni ay, kini may tsokolanay. Bay, ana mi bay, salamat. Amping. Sige. Balik kami sunod. Sige. Lamat. So pauli na mi ani mga part. Unya ka nang gikan kag nabunturan mo labay man kag mawab. Di gid mapugngan nga di gyud ka mo hapit diring dapita oh. Diri sa New Bisunga ba? New Sibunga di ay kaning daghag bingkahan ba. Unya sa among paghapit diri, wa damhangan na si Sir Bato de la Rosa. Di na to i-miss ang opportunity oy. Magpa-picture kita ng mga artista samot na ni, labaw pa ni sa artista ni. Picture mi ka Sir Bato de la Rosa no. Betul. Ma'am, ikaw dulu ka bato. Bang, nakapapicture gubing bato bay. Pero ako na lang giputol, gidritso na ako diri kay murag daghan na pug napalit ang asawa ni Kim didto. Kada stopover bay naagi mapalit ba. Samot na ni diri sa Robinson kay naay Watson. Di na lang ako ipakita oy. Kay basin masakitan si Kim magtan-aw ani ba. Nihapit day mi diri sa Robinson's Tagum nga ben kay kulangan man tong swalo nga among gipalit ganina kay dapat 8 man ya 6 lang man lang availability. So mauto nihapit mi diri sa Robinson's Tagum. Unya bayrak para ni sa imo ha. Dara ang kambyo sa imong gipadala oh para walang labis walang kulang ba. Unya murag taas-taas naman nga video murag undango na siguro nato ni murag wa nay lami. Bye-bye.